kay mo palit may og gulay. Ay nami dang lubi magtuno me. Kaya guys, yan ang may dapat sa terminal oh. Tara ato gula dyan. Niyan na guys. Okay guys, yan ako sa gula dyan. Matanas ako guys ha. O, tagpila ng sayote. Tagpila ng sayote. Tagpila ng kilo sa sayote. Tagpila ni? Jess? Papalit ako. Lara oh. Tapos naman ang ano guys. Ang taon man eh. Unom na lang ako sayote te. Da. O unom ka kilo man to. Tag-Jess ang kilo sa sayotes guys. Gurat ko ha. Isaan man yung wak man masalog silupin. Kana. Saka gulay ning dao guys. Hindi ko gulay. Ah? Di palita gulay ani ron. Kalibutan. Salamat po. Ito nakabuhat mo. Kani dia, kana na. Ako tali. Kamera. Ade. Nakana naman. Pila man na. Hindi ako kubuhat. Kabayan dito. Napungtulan guys ba? Ha? 20. Tundan. Ang tindol sa kulo ko ba? Ah. Ako pong kunat sakit ng lumiko. Pero dayo. Cinta. Pagpila ning okra. Pagpila ng pako. Oo. Palita ko duha ka bangan. Oh. Oh, grabe gulay oh, lugana. Para eh. Pagpila po ng tangkong. Pinsi. Ah, nagikan. Palita ko duha. Duha ko na te. Ano na tunuan. Kari mo rin. Yan naman oh, kabungi sa bit-bit. Kadang banday. Ala eh. Taong ba? Taong tara. Tara kita taong. Kami bang kangkong lang. Tututong ko. Yan na may duha. Bansas ko lo. Papaluy ang. Ito ba ano yato? Pagpila ni mong luy ang. Sinta, palita ko puan, 1/4. Oh, daghan ng gulay. Oy! Ay, gadyo. Tara, 5 lang.
Salamat. Doon natin sunod mga kumbay oh. Kanawa guys, ang daghan na gulay dahil mga saging na iluyo, garas sayote, madabo. Unahan, daghan ng gulay guys. Wah, sayote tagjis, handa yun. Nagli ka nga dyan oh. Balita gulay, arid daw guys. Gadabo sa gulay, ano no? Tabo man ro. Oo. Halo. Tabo sa daong. Parang daghan ng gulay. Hi guys. Daghan gado gulay sa daong guys. Ito na guys. Oh. Okay guys, ulit na me. Kapalit na may gulay. Ang tabo sa daong. Hi guys. Nauli na me, naabot na Miss Bay. Mara to guys, daghang salamat. Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Manalong gulanon guys, daghang salamat.